Nakasud na sa Philippine Area of Responsibility ang gibantayan nga low pressure area. Katapusan kining nabantayan sa gilayon nga kapin 800 kilometers sa sidlakang bahin sa Eastern Visayas. Matod sa pag-asa, anaa ang kahigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo sa musunod nga mga adlaw. Kung mahitabo man, pagatawgon kini og bagyong Isang. Posible usab nga subayo niini ang Northern Luzon apan mamihimo gihapong mausab ang daga niini. Busa at ang ilang ang umaabot nga mga weather update. Wala pa hinuon kini direktang epekto sa pagkakaroon apan ang easterlies ug intertropical convergence zone kun ITCZ ang nakaapekto karon sa nasud. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang pipila ka mga dapit sa Samar ug Leyte provinces. Lakip na ang ubang mga lugar sa Cebu ug Bohol. Masinati ang kusog nga uwan nga mamihimong muhatod sa pagbaha o kaha pagdahi sa yuta. Posible usab nga uwanon pa ang ubang bahid sa nasud.